Teacher Der. Kumusta mga bata? Ako si Teacher Der. Magtuon ta karon unsaon pagsulat ang mga litra, gagmay ug dagko. Pagkuha mo sa inyong lapis ug papel. Magsundog mo ni Teacher Der ha? Sige. Sunod, magtuon ta pagsulat sa litrang C, gamay ug dako. Tanawan ninyo ha. Sundugan ninyo ang lapis. Isa pa. Tanawan ninyo. Sunod, kamu na lang, Bi. Very good. Karon, magtuon ta sa pagsulat sa gamay nga litrang C. Isa pa. Tanawan ninyo. Sunod, kamu na lang, Bi. Sundugan ninyo. Very good mga bata. Mao ang dako o gamay nga litrang C. Ngayang tingog K. Magtuon ta karon sa litrang C. Yang tingog K. Litrang C. Yang tingog K. Mao kini ang mga ngalan nga nagsugod sa litrang C. Cactus, carrot, card, cake, mga buluhaton. Ilha ang ngalan sa mga hulagway. Unsa ang sinugda ng tingog niini? Markahi og check ang mga hulagway nga nagsugod sa tingog nga K. Sunod, ilha ang ngalan sa mga hulagway. Ug ikahon ang anaay tingog nga K. Ug karon mga bata, isumpay ang mga linya para makasulat og litrang C. Ipadayon ang pagsulat sa litrang C sa linya. Daghang salamat! Bye-bye!